ang pakigsaad ug ang igpapahulay. Mayo 28. Busa ang mga anak sa Israel managbantay sa adlaw nga igpapahulay, sa paglihi sa adlaw nga igpapahulay ngadto sa tananiyang mga kaliwatan alang sa usa ka tugon nga walay katapusan. Kini mo'y usa ka timaan sa taliwala nako ug sa mga anak sa Israel sa walay katapusan. Exodo kapitulo 31 mga bersikulo 16 paingon sa 17. Sa dihang giluwas sa Ginoo ang iyang katawhan nga Israel gikan sa Ehipto ug gitugyan kanila ang iyang balaod, iyang gitudloan sila nga pinaagi sa pagbantay sa adlaw igpapahulay, sila mailhan gikan sa mga tigsimbag mga Dios-Dios. Ingon nga ang igpapahulay mao ang ilhanan nga nagpaila sa Israel sa diha nga sila migula sa Ehipto aron sa pagsulod sa yutan-ong Kanaan. Mao usab kini ang ilhanan nga karon nagpalahi sa katawhan sa Dios sa ilang paggawas gikan sa kalibutan aron sa pagsulod sa langitnong kapahulayan. Ang adlaw nga igpapahulay usa ka timaan sa usa ka relasyon nga naglungtad tali sa Dios ug sa iyang katawhan, usa ka timaan nga ilang gitahod ang iyang balaod. Kini nagpalahi tali sa iyang maunungong mga sakop ug sa mga malapason. Ang igpapahulay nga gihatag sa kalibutan ingon nga timaan sa Dios, ingon nga magbubuhat, mausab ang timaan niya ingon nga magbabalaan. Ang gahom nga nagbuhat sa tanan nga mga butang mao ang gahom nga naglalang pag-usab sa kalag sa iyang kaugalingon nga dagway. Sa mga nagabalaan sa adlaw nga igpapahulay, kini mao ang timaan sa pagkabalaan. Ang tinuod nga pagkabalaan mao ang panag-uyon uban sa Dios, pagkausa uban kaniya sa kinaiya. Kini madawat pinaagi sa pagsunod ni adtong mga prinsipyo nga mao ang transcript o transkripto sa iyang kinaiya. Ug ang igpapahulay mao ang timaan sa pagkamasinugtanon. Siya nga gikan sa kasing-kasing mutuman sa ikaupat nga sugo magatuman sa tibuok balaod. Siya gibalaan pinaagi sa pagkamasulundon. Ngadto kanato ingon nga sa Israel ang igpapahulay gihatag alang sa usa ka walay katapusan nga pakigsaad. Ngadto kanila nga nagtahod sa iyang balaang adlaw. Ang igpapahulay mo'y usa ka timaan nga ang Dios nag-ila kanila ingon nga iyang pinili nga katawhan. Usa kini kasaad nga iyang tumanon kanila ang iyang pakigsaad. Ang matag kalag nga modawat sa ilhanan sa kagamahanan sa Dios nagbutang sa iyang kaugalingon ilalom sa Diosnon walay katapusan nga pakigsaad. Iyang gihigot ang iyang kaugalingon sa bulawan nga kadena sa pagkamasulundon. Ang matag sumpay niini usa ka saad. Ang ikaupat nga sugo lamang sa tanang napulo naundan sa silyo sa dakong maghahatag balaod, ang magbubuhat sa mga langit ug sa yuta. Kadtong kinsa mosunod niini nga sugo modala diha sa ilang kaugalingon sa iyang ngalan, ug ang tanang mga panalangin nga nalangkit niini ila. Ang igpapahulay walay nawala sa kahulugan niini. Kini usa gihapon katimaan tali sa Dios ug sa iyang katawhan, ug kini mao gihapon sa kahangturan.